sa panahon sa pandemya, angay pa natong pahugtan ang importansya sa edukasyon sa atong mga kabataan. Ang Santo Tomas West District naghimog maayong pamaagi aron matagaan og taas nga pagtagad og kalidad nga edukasyon ang mga kabataan nga adunay hearing impairment. Ang Santo Tomas Central Elementary School Sped Center, usa sa mga modelong tulungaan. Kauban sa atong District Supervisor Clemente Timbal, School Principal, mga magtutudlo ug mga ginikanan, nagkahiusa aron magpadayon ang paghatag og tamang edukasyon sa mga kabataan adunay hearing impairment. Dako akong pasalamat sa mga SPED teachers nagapahigayon ni ining inisiyatibo diin gipahitabo ang lock session para sa atong mga ginikanan aron matabangan ang atong mga kabataan, labi ng mga kabataan nga nagkinahanglan o pagtagad. Bilang supervisor ni ining distrituha, ako nagasuporta o dako o nagapasalamat sa atong mga SPED teachers. Mga magtutudlo o mga ginikanan, nagkahiusa aron mapadayon ang paghatag og tamang edukasyon sa mga kabataan adunay hearing impairment. Ako dako kaya kong pagpasalamat sa mga teachers sa SPED sa Santo Tomas Central Elementary School tungod kay naghimo sila og laksisyon aron mapaliwanagan mi kung unsaon namo pagtudlo ang akong apong kay kaniad tumanggod dili ko kasabot mag-ingon si anak ko. Unsa man imbataa, gisakitan man tingay nigtiyan. Ang buot ay gipasabot anang ingana, andi ay na kapoy. Muto nga pagka hibalo na ako tungod sa pag-educate sa amo sa sign language, ako na nahibawan kung unsay buot ipasabot sa iyahang mga sign sa akoa. Sa panahon karon, usa sila sa mga estudyante nga angay tagaan og taas ng pagtagad aron magpadayon ang ilang pagtuon nga susama ra usab nga anaa sila sa tulungaan. Usa sa mga pinakamaayong gihimo o best practices sa maong tulungaan ang pagpatigayon o learning action cell kung lock session kauban ang mga ginikanan aron sa pagtudlo kanila og sign language patag Lunes nga magsugod sa alas 9 hangtod alas 10 sa buntag. Gipangunahan sa mga magtutudlo sa hearing impaired class ang maong intervention aron sa kining pamaagi magpadayon ang paghatag og kaalam og tamang pagtulunan sa ilang mga anak bisan pa man nga anaara kini sulod sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay taliwala sa hagit sa panahon. Ang pagtimbayayong sa mga magtutudlo o mga ginikanan, usa sa mga susi sa paghatag o tamang edukalidad alang sa mga kabataan. No learners must be left behind.